So yo, what's up guys? So for today's video din mamantay lang content karon. So maghimo naman tag mga binuang. So tingalan ko guys ba, ano bang mita ba? Imo naman ining hawak sa Facebook ug sa Instagram. So kuya gyud kayo ang business trick ning mita kay ang mga tao kagubot na mga tao ron. Eh daghan na kayong assuming nga mga vlogger ba, bisag maglakaw ragali ka. Video nag-live to nahimo na ko ng vlogger. So ano ba pod prito ra itlog. Prito ra itlog mahimo ka ng content creator na kuno. So mo na siya. So kuya gyud kayo ang kuan business trick ni Mita ba. Unsa napoy uban kit ano mo sa Facebook aron daghanang dancer bisag di ka mao puro kaliwa ag paa. Napoy uban mga di ka mao manganta nagpiling singer na. So ano siya mga business trick ba. So matingala kita sa atong Facebook ron kay gialis da naman ni Mita og kuan digital creator naman nga sa Facebook nato no. So bantay mo na mga digital creator na yang uban sige mo grills na ba magpaluilo ina tao uban para matagan og star kay yung star makita po dani warta po dani nya mag-like re ka silang post. So i-message na ka i-PM na ka nga ayaw lagi ko nog-like kay i-heart ako no. So kabantay mo na mga message na uwan sagara sa mga video ang uwan count me in. So well nagkuwat na sa itong mga kauban ron guys no. So napo ko i-share rin sa mga gamay istorya ba. So about ni Cinderella, di ba ang Cinderella kabantay mo anang Cinderella nga movie. So ay yung chinilas kung sakto pa lang na yung chinilas di yung tamahagbong. Or di ba ka gituyo no siguro hagbong para kukurog mga laki ba. So sunuro so pasinan na ba. Or usa lang man jay pasabot adto siguro. Basin igat do siguro si Cinderella mo na jang gihagbong ng chinilas. Napoy Little Mermaid gusto pun magka-legs para bilangkat-bilangkat. Unsa naman tawa ng mga cartoons ron eh. Si Kwan po guys, Sleeping Beauty. Patugtog pag panuhak para kisa no gwapo. Kaigat balaman. Yan na po yung usa si Snow White. Kapatay-patay po kitahay para kamangon og gwapo. Sigat igayon ning mga kwan ron nas mga movie ba. Anang ko kasabot ani ba. So may nabantayan na guys. Kanang gitudlo sa mga fairy tales ng movie, murag inigat-igat ra gito siguro ra ba. Kay tanawa napoy dura siglakaw-lakaw dadagbag to ni mong eskwela na kay dadagbag. Naglagla agrap lang buang. Og din lang kutob guys, daghang salamat no kay naata sa 2,700 followers sa Facebook o 1,800 plus subscribers sa YouTube. So daghang salamat sa kanunay nga pagtan-aw sa mga video nga mga kalukuhan ba. So salamat sa pag-support guys. So din lang kutob. Thank you.